Hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta? Share sa nako mga igsoon. Kamo sa diha, pwede na to i-share tong live karon. Kumusta ang iyong adlaw mga igsoon? Pasensya na wata ka live gahapon kay busy kayo ang atuang linya. Pero karon igsoon live ta. Kumusta? Right? Di ko makabuhi. Okay? Right, so done sharing mga igsoon. Ako nagaampo kanunay nga namos mayong kahimtang karon, mayong panglawas nya duol sa Ginoo. No? So anyway, again, yesterday wata ka live kay nahimo ming usa sa principal sponsor sa kasal igsoon sa ato ang youth diri kasal man. So apel ta didto nya nasad ko'y part ako gi-pray, gi-release og blessing nila. Mo nang wata ka live busy kayo nya. Uli kapoy na no. So pasensya na mo no, mao man na jud no. Basta di gali ko ka live igsoon busy jud ko ana. Pasalamat sa Ginoo kay karon bisag dalikyat ra ni igsoon mulakaw na sad ko after ani kay magkuha ko sa mong anak. Pero naning kamot ko nga maka-live ta kay unya na nasad milakaw, no? So akong shout out dai tanang mga followers ani nga page sa atong new page nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Mao ni atong new page, mao nang ako mong gi-encourage igsoon to invite your friends to follow our page, no? Kay nga tong page before kay na-restrict to katong daghan kay tag followers 221,000, imagine. Ay suko kayong panuway igsoon kay kabalo na mo, effective kay niya nga to ang kuan, ang ato ang live, no? Mao nang naidaghang mga distraction. Gi-restrict ta, but praise God, nangitag paagi ang Ginoo. Natay new page, Mabungahong Kristohanon 2.0. So let's share our live this morning, igsoon, or makabantay sad sila. And then, as always, i-mention lang inyong mga friends diri sa comment section, yung mga loved ones para aware sad sila igsoon nga nag-live ta sa new page na to nya maka-follow sad sila ba no. Shout outs ta ng mga OFW sa dedihano, mga seaman, si Ferrer, mga naka-permanent resident. Salamat sa kanunay ninyong pagpaabot sa atong live no. Ang Diyos magauban ug magapanalangin ninyong tanan. Shout out tanang mga higala nako sa Cebu City Jail, ako mga brad ha, mga igsuo na to. Shout out nila ni Brad Aris, nila ni Brad Jao, Brad Magu, Brad Ibang, Brad Kenny, tanan nga naa diha sa Cebu City Jail, ako mga brad alunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo mga brad no. Abanti ta samtang napay kinabuhi, napay gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Ug ako sang gi-shout out ang tanang mga warden, mga jail officers sa Cebu City Jail nga kanunay naghatag na mog higayon. Last Monday, daghan kami nanood dito mga igsoon, murag abot siguro 20, no? So salamat kay mga sir for allowing us to share the word of God diha sa Cebu City Jail. Unya akong gi-shout out akong team sa Living Water Christian Fellowship. Tanan na i-generalize na ko tanan, no? Living Water Christian Fellowship mao na akong team mga igsoon nga mosulod sa Cebu City Jail kay nagdali man tanong. Unya tanan kapulisan, mga amigo no, mga classmate, among hepe diri sa among station si Chief Amba, shout out. Tanan no, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. Shout out sa mga new followers ani nga page nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Og sa tanan nga mga wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Kay nganuman pastor, kay 30 days ra atong limit diri igsoon nga mopilit ni atong live diri sa ato ang wall sa Facebook.
then after 30 days automatically ma-delete ang atong live, no? Kay nangita ko kanang nangita ko option ba nga dili ma-delete pero ma-delete jud siya, no? So para naagya po ni atong live makabantay ta igsoon kung naatay gusto papaminawon, no? Ako man ning live, ako ning i-download after this niya akong i-upload sa ato ang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. So dito ra pud ta magkita, no? Kay naa dito atong mga previous lives niaging mga adlaw, live niaging mga adlaw, niaging mga bulan, even last year na dito sa atong YouTube channel. So kung wala pa ka subscribe, free ra na igsoon. Subscribe sa Mabungahong Kristohanon sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption na ning live. So since nagdali ta mga igsoon, pasensya na kayo ng mga nag-shout out mga igsoon kay nagdali ta kay after this malate niya tanong. So nga naman ang ginabuhi but at least maghisgot ta karon sa pulong sa Ginoo. Unya, ang atong topic karon igsoon nindot ni igsoon kay may tungod ni sa ato ang relasyon sa Ginoo, ato ang commitment sa Ginoo, atong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo nga dili kita magkumpiyansa. Kay nowadays daghan kay ni-approach nako, nagpaampo, nagpa-advise, nagpa-counsel nga unsa daw angay niyang buhaton or angay nilang buhaton kay wala na daw sila gana sa mga Pangginoo nga bulhaton, nalayo na sila ba, so gusto sila mabalik ang ilang kadasig before, no? Sa una grabe sila ka on fire pero karon lahi na, no? So mao na atong isgutan karon mga igsoon kay need jud ni igsoon ang pagmanglagad sa Ginoo. Dili bud pasabot nga dasig ta karon on fire kita karon, on fire ta hangtod-hangtod natay himuon igsoon, natay i-maintain para magpabilin atong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. So mao natang isgutan karon. So again, before we start, you can also type at followers at highlights in the comment section at everyone para makabantay sa sila igsoon. Again, shout out, no, salamat sa mga new followers nato in this page. Welcome kay mong tanan ani mga igsoons. Okay? Let's start igsoon, let's start to pray. Let's welcome the presence of the Lord kay siya ang pinaka-need na to this time. Kay bisan magisgot tarog Biblia pulong sa Ginoo igsoon, kung wala siya di tay bless. Kung wala siya igsoon, dili na to makuha gyud kung unsay gusto ipaabot ni Lord, no? That is why this morning let's welcome the presence of the Holy Spirit para giyahan ta unya tagaan tagkaalam nga langit nun. Amen. So let's pray. Father in heaven, Lord God, thank you Lord for another opportunity. Ngay mong gihatag kanamo nga ining kabuntagon mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong taliwala sa among kabisi Lord God. Nami mga responsibility, trabaho unsa man Ginoo among gibuhat matag adlaw, but thank you so much Lord that this time you gives us another opportunity or another great privilege to meditate your word, Lord God. Salamat kayo. But before we proceed, Lord, unas tanan, so siya mong kasing-kasing Ginoo, limpyuya mong kasing-kasing hinluoy mi kay kani imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. So Lord God, I pray right now nga ang among panudlanan nga espirituhanon mahimong andam, mahimong angayan Ginoo, andam mo salod mo dawat sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton kanunay mapainobsanon unya. Andam mo sunod sa imuhang pulong. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Ikaw lamang ang gipataas Ginoo. Every time wala mi gipataas nga relihiyon, all the time. Wala mi giisa nga grupo, pundok or simbahan or name sa pastor, but Lord God, we lift up only the name of Jesus Christ. Jesus Christ alone ang among gi-lift up this morning. So Lord God, thank you, and I pray Lord God, you're gonna bless all the viewers right now. Tanang nagtanaw karon Ginoo sa live, ang mag-replay ani unya Ginoo kutob sa makaabot bisan asa maabot ni nga video Ginoo. I pray nga ikaw muhikap sa kasing-kasing sa maminaw, ikaw mamuhat Lord, and tuguti imong presensya among mabati as we listen to your word Lord God. Holy Spirit, we welcome ka namo. And of course, right now I rebuke, I cancel all the powers of the darkness in Jesus name nga gustong mo balda mo babag ka namo. And I declare victory Ginoo, walay makabalda Lord God. Let your will be done. Holy Spirit, we welcome you. This is your moment. Ang nabiling panahon amahan among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, let's start. Praise God. Again, mabungahong kabuntagon kanatong tanan. We have 71 viewers this time. Again, let's share our live. Ito na yung mga Bluetooth speaker na ipalanog na to kaya itong imantala ang pulong sa Ginoo. And our topic for this morning is, for me, it is very important. Kaya nga naman, it's about our calling, our relationship, our commitment ni Lord. Igsoon nga, kanang unsaon nga magpabilin atong kadasig hangtod sa iyang pagbalik kay
usa sa sign ra ba sa last days kay mabugnaw ang gugmas kadaghanan tungod sa pagdagsang sa kadaghang dautan igsoon tungod sa kakusog sa mga buhat sa kaaway, no? That is why natay himuon aron magpabilin ang atong kadasig, atong kauhaw sa presensya sa Ginoo. Amen. So let's start. Okay? So atong teksto igsoon nasa Juan 15. Okay? Mao ni siya igsoon Juan 15 4. I believe igsoon ako na ning nabasa nga verse, ako na ning na topic, but ako ani siyang i-refresh, renew, or let's say balikon tungod kay I believe igsoon bisan kapila na ito ni gibalik-balik ang versikulo, murag na something new every time nga ma-encounter na ito, na something fresh revelation. Ano na bitaw? Kaya ko igsoon, grasya sa Ginoo, I finish igsoon the whole book from Genesis to Revelation, kaduha or katulo. Pero kung mubalik ko basa na bisag nakasinati na ko nga verse, murag na something new nga magrema bitaw nimo nga na-reveal si Lord nga mag-o bitaw nga mga butang, no? Mao na nga importante na igsoon kay nagkadautan ang panahon, pangutana. Kumusta ang atong relasyon sa Ginoo ba, atong commitment na basin ba madala ta ba? Makahig bitaw ta tungod sa kakusog sa kangit-ngit ron. So mao ni igsoon para ma-maintain atong kadasig, no? Kay as what I have said earlier nga dilibot pasabot nga dasig ka karon, aktibo kay karon sa buloton sa Ginoo. Aktibo gyapon ka or dasig gyapon ka sa mga the next days or the next months or sa atong kinabuhi sunod nga mga adlaw, no? Natay himuon igsoon. Amen. So niingon diri ang John or Juan 15:4, ingon si Jesus igsoon. Again, Juan kapitulo 15 bersikulo 4, nagingon diri, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sa mga usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Again akong balikon igsoon Juan 15:4. Ingon si Jesus, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako. Sa mga usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. As we all know mga igsoon, ang atong punuan si Kristo. Amen. Ang atong punuan sa diyang nangalagad ta sa ginawalay lain si Kristo, si Jesus igsoon. Ingon si Kristo igsoon, ingon si Lord, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Okay? Kay ngano man, say purpose nganong magpabilin ta sa Ginoo. Unsay tumong, unsay rason nganong ningon man si Jesus nga kinahanglan magpabilin ta niya sa iyang presensya, magpabilin tang nakadikit niya, magpabilin tang connected ni Lord. Ngano man, importante na kay ngano man, dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako. So dili ta magpadayon sa atong pagkamabungahon igsoon kung di ta magpabilin sa Ginoo, kung muhawa ta, kung mutipas ta, kung mukang ata, kung mudistansya ta. Mo na yung gingon igsoon. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, dili magmatter igsoon, dili na kakumpensaan nga dasig kay ta karon. Dili kakumpensaan nga grabe ka anointed ta karon. Grabe ta kayo ka dasig muwali, ka dasig sa mga buluhaton sa Ginoo, kaaktibo sa mga sa ministry igsoon. Dili na kakumpensaan igsoon kay dili pud pasabot. Dasig ta karon. Dasig ipon daugma og sunod mga adlaw. Ako na ning gibalik-balik igsoon daghan kay mga dasig kaniadto. Anointed kayo. Grabe ka bold mo preach, grabe ka eager igsoon. Bisan asa mo adto kutob sa tawo nga iyong makitaan. Grabe mo wali, grabe mo ampo. On fire kayo. Sayo kay mo simba. Why absent og prayer meeting? Walay absent og mga bulaton sa Ginoo. Prayer and fasting, any activities in the church always present. Grabe kadasig ka on fire, pero karon asa na sila, nangawala na, asa na sila, ning backslide na, asa na sila, nag-uga na ang ilang relasyon sa Ginoo, nagluya sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Di mo na nga, again, gi-remind ta this morning nga, dili, kumbensaan na itong kadasig karon, naatay maintenance, igsoon, kinahanglan nga, ipadayo na to, magpabilin ta sa Ginoo. Ingon si Jesus, igsoon, pabilin ka mo kanako, ug ako magpabilin ka ninyo. Una, igsoon, pabilin ta niya. Ngano man, kay dili daw makabunga kita or ang sanga kung dili magpabilin sa iyang punuan. Unsa man ang bunga? So din ang alagad ta sa Ginoo igsoon, nakigrelasyon ta sa Ginoo igsoon. So din natay a commitment ni Lord, nag-start nga naay intimate relationship ni Jesus Christ. Naa dayon tay bunga, unsay bunga? Naay kabag-uhan atong kinabuhi. Amen. Naatay gitawag og kagawasan gikan sa gapos ni Satanas, kay si Jesus is the truth. The moment we have an intimate relationship with the truth, with Jesus, automatically,
The truth will set us free. Na free ta, nakabaton tag deliverance, nakabaton tag liberty, kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas, gikan sa kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo, shabu, sigarilyo, inom, babae, laki, unsa man direction, unsa man ang atong mga binuhatan kaniadto nga ngilad, hugaw sa diyang nakigrelasyon ta ni Kristo. Igsoon kay mingon man ang John also that if the Son set you free, you'll free indeed. Natay kagawasan, no? Gikan sa mga gapos ni Satanas sa dihang atong gitugutan si Kristo nga mahimugso sa tungdugan, no? Pero mao lagi na aron magpabilin ang atong kabag-uhan, ayaw og hawa sa Ginoo, ayaw og hawa sa presensya sa Ginoo, no? In other words, ayaw og tang-a sa imong relasyon sa Ginoo. Kay unsay kaklaro niyo? Pabilin kamo kanako, kay ako magpabilin kanimo, kay gawas kung magpabilin ta sa punuan, magpabilin ta ni Jesus igsoon. Dili ta makabunga. Okay? So, in other words, mga igsoon, ang kabag-uhan, ang kadasig, ang kaaktibo na to karon igsoon, ang ka-on fire na to karon igsoon, posible na nga dili na magpadayon. Posible nga mapatay ang kalayo sa tong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo kung mukang ata, kung mudistansya ta, kung atong relasyon sa Ginoo mukang igsoon. Mao nang bantayanan, timan ini pabilin ay kumpiyansa sa imong kadasig karon. Kami gali wa man mi nagkumpiyansa bisag pastor nami. Nagyapon mi maintenance igsoon, nagyapon mi gitawag og personal devotion. No? Kay kung mukang ata tungod sa atong kabisi, kay ako na ning gibalik-balik ug akong balikon na pod, usa sa epektibo kayo nga pamaagi sa yawa karon aron malipat ang iyang mga alagad, aron malipat ang mga Kristohanon igsoon. Bisihon ta kanunay sa matag adlaw sa mga butang nga dili man sala, dili siya sala pero nakaon na apil ang panahon nimo sa Ginoo. Dili siya sala igsoon, but the more ta na busy, nag-anam ta nga walay panahon sa Ginoo. Excuse me, no? O na igsoon. No, kay maunay pamaagi ron sa yawa igsoon ug daghan kay nalipat ani mga kaigsuonan. Busy kay sila sa trabaho, negosyo, pag-eskwela. Busy kay sila sa ilang vlogging sa Facebook aron makakwarta. Busy kay sa silang mga source of income. Nalimot sila nga tungod silang ka-busy pud ang yawa pud nagsigig lipay-lipay. Kana padayon ang yawa nagsigig dasig nato ngano man. Kay bawang yawa nga tungod sa imong kabisi, nag-anam-anam kag distansya og kakang-a sa Ginoo kay ngano man wala na kay igong panahon sa Ginoo. Amen. Bantayanan ang atong kabisi igsoon. Ingon si Jesus, pabilin in taon kamo kanako. Kay usahay sa atong kabisi igsoon, sa atong excitement sa mga butang nining kalibutan, ning anam na day kag hawa sa presensya sa Ginoo. Amen. Ning kang-a na day kag ginahinay ug once mo naman kag kakang-a igsoon, mao ni timan kung ang punuan dili kung ang sanga dili magpabilin sa punuan. Bisan pagdaghan kayo bunga ng sanga igsoon, apan kung dili na magpabilin sa punuan kay nabali na or naputol, mabot ang panahon katong mga bunga malaya unya di na to mubunga og balik. Ngano man pastor, kay ning disconnect naman siya sa punuan, ingana sad ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Yes, daghan kay na bless nato kay natay bunga, natay tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi, di na ta wala na ta naghubog-hubog, wala na ta nag-adik-adik, wala na ta nangabit, no? Stick to one na ta, no? Wala na ta nagminaro igsoon, wala na ta na makak, basta ang mga dautan natong binuhatan ato nang nabiyaan, so meaning na natay bunga. Mayroon kay tao na bless nato, pero kung ikaw mukang aka igsoon sa punuan nga mao si Kristo, musugot kag sa dili, matinga ka kay katong mga binuhatan nimo sa una nga imo nang gibiyaan na nakay craving, no? Na nakay mangita na ka ba, no? Murag lami naman ibalik kung inom, lami naman ibalik unsa na kay tama sa syabor, no? Nga dagko na kuno kay bahig, no? Nanako ni tag 50, tag 60, no? Something nga na ba, no? Mag-crave na ka atong mga butang nga imong gibiyaan ngano man na pastor, tungod kay wa ka kabantay igsoon. Ni kang ana ka mao ni timan igsoon. Once gali, right now at this moment, makabantay ka nga murag nanakay craving ba? Sa katong mga butang kaniadto. Bantayan ni igsoon, once gali nanakay gana sa mga butang nga imong gibiyaan sa ding sunod ka sa Ginoo. Usaray po pasabot na, ning distansya na ka, ning disconnect na ka, ning kang-ana ka, naputol na ka isip sanga sa punuan nga mao si Kristo. Amen. Mao na bantayan na igsoon, so ako na ning balik-balik. Dili ka kumbiyansaan. Ndasi ka karon, anointed ka karon, no? Worship leader ka, drummer, guitarist ka sa church, keyboardist, bahista ka. Sunday school teacher ka karon, aktibo kay ka sa evangelism, di na ka kuminsaan igsoon. Pangutana hangtod kanusa na kutob. Amen. Posible igsoon nga di na mulungtad ang kabag-uhan nga imong natagamtaman karon
kung di ka magpabilin sa Ginoo. Kung mukhang ka sa imong prayer time sa word ni Lord, no? Unang igsoon nga ay kumpiyansa mao ni timan ni igsoon mao ni giingon ni Jesus, pabilin kamo kanako. Kay ako magpabilin sad kaninyo. Kay next line sa giingon niya, dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako. So ang tinuod ay nga naghatag natog kabag-uhan si Lord, ang kanang magpabilin ta niya. Ang ubang mga pilosopo nga mga tao ay mugtuan ng James, kanang Pastor James, mabag-o raman ta, bisag way di na to i-appeal ang Ginoo, ha? Pag sure kay mo tumbling ko. Bitaw, na may uban nga na ngano mga testimony mga kabag-uhan nga ang tao mabag-o man gyud. Bisag basta iyang gustuhon mo, desisyon siya mabag-o, di ko mutuo na igsuon. Mabag-o nagway nakakita bara kay ang balang kasulatan mismo nag-ingon nga without God we can do nothing. Kung wa si Lord, wa yang tabang, wa yang grasya, wa yang kaluoy igsoon, iyang gahom, dili ta makahimo og unsa atong gusto. Apan kung naa si Lord igsoon, atong kaubanon sa atong pagbag-o mabag-o ta. Unsa gingon sa balang kasulatan? Gawas kung magpabilin ta niya. No? Sa ato pa kung ang uban mo ingon igsoon nga mabag-o ta bisag way apil ang Ginoo, but na ning contradict na sa gingon ni Jesus. Kay ingon si Jesus, ang atong tinud-anay kabag-uhan, ang atong bunga ba magpadayon kung magpabilin ta niya. Kung mukhang ata, no? Kung mudistansya ta, no? Sa Ginoo, di ka o di magpadayon imong kabag-uhan. No? Ang gusto ipaabot ni Jesus igsoon nga kung gusto ka nga kanang kabag-uhan nga imong natagamtaman karon, isip Kristohanon, magpadayon na, pabilin ako. Ayaw backslide, ayaw palipat sa kabisi nimo. Ay palipat sa imong pag-eskwela, unsa na imong paghago kayod kay kagmay sige kag gukod og kwarta, but at the end of the day ang maghatag na kog hayag, ang maghatag nimo og hayag nga ugma si Lord. Sayang atong paghago og pagpaningkamot kung wa ang Ginoo. Amen. Mao na igsoon again, timan ini nga word pabilin. Pabilin sa presensya sa Ginoo. Pabilin og attend og mga overnight and prayer meeting. Pabilin og attend og mga activities sa church. Pabilin igsoon sa imong pagsimba. No? Gawas lang anang namay uban nga mga parehaning kauban nato sa church nga natay kauban diri pulis di man jud nakasimba og Domingo, labi na Domingo yang duty nga na bitaw. Pero kung sa Sunday or sa adlaw sa panimbaho na kay higayon nga mosimba, ayaw pakyasa, ayaw apila og ilog ang adlaw sa Ginoo. Usa na siya kailhanan nga nagpabilin ka. Ayaw pa kang sa pagsimba. No? Ang uban maingon nga, ari ra ko sa balay pastor kay mao lang gyud mosimba ko da, di tanang mosimba. Buutan imuha po na, pero igsoon ang Bible, ang balang sulatan ng ingon, nga dili na to undangon ang panagtigom. Amen? Kung makita ka sa lawayon sa imong pagsimba, kisa rin mong gisimba ang tao, ayaw tagda na ang tao, maka-impirno na. Ang atong tutukan ang Ginoo. Simba ka, unsa imong giadto, kinsa imong giana, si Lord. So maunay, hunaog, maunay, ibutang sa imong kasing-kasing o gunahuna. No? So bahala ng mga tao sa palibot kung napandol ka. No? Ayaw nagtanawa, igsoon. Kung dili tanawa ang Ginoo kay siyang imong gilagara, no? Ay kumpiyansa igsoon kay ngano man, once mo kang ata mo distansya ta mo disconnecta, bisag na bag-o pa ka karon. Bisag daghan ba kayo na bless sa imong kinabuhi kay parihan ako adik-adik ka kaniadto, pero makurat ang mga tao kay nimbalik na kagpamaligyag syabo. Nasalbayis pag kag maayo, nahimo na kang drug lord, ngano man. Ngingkang amang ka. Kaya ako nimbalikon igsoon musugot tag sa dili, bisan unsa ta kadasig sa Ginoo karon. Bisag unsa ka on fire ni Lord this time. Grabe ka on fire ni Lord. Once mukang ka, mo distansya ka, mo disconnect ka sa Ginoo nga may atong punuan, mo balik dugas kaniadto. Matingala ka as what I have said earlier. Matingala ka kay murag ganahan na ka mubuhat atong mga butang nga nabiyaan nimo. Ganahan na ka mo tan-aw atong mga pornography, no? Ganahan na ka nga dagduha imong uyab, maibog na kaglain. Ganahan na ka mga bit, ganahan na ka maghubog-hubog. Lami naman kay palit og red horse, tanduay og kulapor unsa man diha. Lami naman gimingaw naman ko atong magkamang-kamang kus kahubog, kanang magbanding mis bidyukihan, unya na babay magsabak-sabak, nay magakusgakon yung matinga ka kay ganahan na ka mo balik anang mga binuhatan nga dautan kay ngano man in the first place ningkang ara. Once mo kang mo disconnecta sa Ginoo, dili mulungtad ang atong kabag-uhan. Dili magpadayon ang atong bunga, kundili mubalik ta sa atong kaniadto. Amen. Ako ning gipahinumdom niyo mga igsoon nga naman. Why? Because of course end times, last days, kusog kayo ang pagpangabig sa yawa. Grabe kadautan karon nag-level up ang mga crimes, ang mga kadautan igsoon nahimong normal, no?
ang butbot gihimong tinuod karon. Mao na nga dakong posibilidad nga basin mahatak ta ba, pero para igsoon magpabili ng atong kabag-uhan nga mobarog tas kamatuoran i-maintain igsoon ang imuhang prayer, no? Ayaw jud pa kang igsoon sa prayer, sa word ni Lord. Ayaw pa kang pabilin sa punuan nato nga mao si Kristo. Pabilin, no? Kay diha sa pagpabilin nato sa iyang presensya, mo sustain, magpadayon ang atong bunga, ang atong tinud-anayng kabag-uhan. Magpadayon og hangtod inigbalik sa atong manluluwas, makit-an ta nga nagpadayon. Ngano man kay nagpabilin man ta. Si Lord dili mamugos, mao bitaw ning ingon siya diri o. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Sa to pa di ta magpabilin sa Ginoo kay mo distansya ta. Si Lord nara na diha. No, di po na siya mugkod kay wa man ning ingon ri pabilin kamo kanako og ako magpabilin kanyo. Pero kung di ta magpabilin niya, di po ingon nga gukdon ka, ikaw may gukdon og maayo. Remember the prodigal son, the story of the prodigal son, mga igsoon, di ba? Gigukod ba sa amahan ng anak, gitagaan niya kagawasan, freedom, ning balik ang anak, gidawat gyapon niya ing anak ta igsoon. Ang Ginoo di mamugos kung mukang ka, mo distansya ka sa pagpangalagad niya. No? Apan kung magpabilin kaniya pod, niingon siya, pabilin kamo kanako og ako magpabilin kanyo. Magpabilin sad siya kanato. Amen. Og samtang nagpabilin ta or magpabilin ta ni Kristo nga maoy atong punuan ang atong kabag-uhan nga atong natagamtaman karon. Ang atong bag-ong kinabuhi nga natagamtaman karon, magpadayon ni, mo-sustain ni hangtod sa walay katapusan. As long as we remain in Him, magpabilin ta sa Ginoo. Mao nay sikreto aron ang atong kadasig dili mapalong. Mao nay atong sikreto igsoon aron ang atong pagka on fire sa pagpangalagad sa Ginoo. Magpabilin tang on fire hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Nga naman kay nagpabilin man ta niya. Amen. Ingana ra. Ang anong ako ning gi-share kay di ko gusto igsoon nga mabalik tas kaniadto. Even si Lord dili gusto. Mabitaw ning ingon siya sa the book of Revelation nga ang akong ikasaway kanimo nga wala na ko nimo higugmaa nga sama sa una. Sa una sa kadlawon maghilak ka makigistorya nako. Dili jud ka matulog ug dili ko nimo mahimamat akong presensya. Mag-alingasa ka matag-adlaw kung dili mo nimo ma-feel akong presence. Pero karon anak, naunsa na ba? Asa na ka? Hain na imong kadasig kabantay mo mao ning ingon si ang Revelation igsoon nga ning ingon dito mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga balik kung disa ka na dagma bangon unya balik ka ang imuhang sa una, no? Ana mga igsoon, no? Concern si Lord. Mao na nga gusto si Lord igsoon nga atong kadasig, ang atong pagka on fire, magpabilin, mulahutay, mo sustain. Ug ang iyang giingon sa iyang pulong, ang makahimo lang jud pag sustain or makapadayon ta sa atong kabag-uhan karon, magpabilin lang jud ta niya. Ayaw og ayaw og simang, ayaw og tipas igsoon. Kaya ang atong kadasig karon dili ka kumpiyansaan, kaya ako na ning gibalik-balik. Daghang mga banggiitang Kristohanon alagad sa Ginoo pero karon asa naman ron? Tuan na nagkamang-kamang nagbalik sa kahubog na maligya nagsyabo ang uban. Ang uban igsoon wala na di na gali ganahan mo entertain og pulong sa Ginoo. Nagahi na ang kasing-kasing, namanhid na kaya naman ning biya man sila. Naglisod na sila, nagstruggle og maayo karon igsoon. Way kumpiyansa igsoon. Aron makalahutay ta, makapadayon ta igsoon again, pabilin ta sa Ginoo. Pabilin ta ato ang atimanon everyday atong relasyon sa Ginoo. Ang atong commitment ni Lord, kinahanglan natay personal devotion ni Lord everyday. Ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, ingon ang Joshua igsoon nga mamalandungan nato na sa pulong sa Ginoo, ang balaod sa Dios. Asa man ang balaod sa Dios nasa iyang pulong balang kasulatan. Mamalandong ta adlaw gabi igsoon. Atong sundon, atong i-apply ang atong gibasa igsoon. Usa na ka pamaagi nga mouswag ta according to Joshua. Og si Joshua igsoon kinsa na siya ang usa sa nakaabot sa promised land. Amen. Kay usa na sa sikreto ni Joshua, nag-meditate siya sa word ni Lord day and night. Nga ihang gi-apply. Wala kay ihang gi-memorize kay nakigdebate. Gi-apply niya, gikinabuhi ang nasulat sa balang kasulatan. No, ayaw pa kang sa imong Bible reading. No? Dahil mga Kristohanon igsoon nga ni kang kay ang ilang gipalabi social media. Ang karon ning kang nawa na. Nag-uga na sa pagpangalagad sa Ginoo. Bantayan na igsoon. In this last days, daghang kay deception. Daghang mga lingaw-lingaw igsoon nga malingaw ka yang Ginoo na lingaw. Daghang kalingawan nga gi-offer ang yawa karong katapusang mga adlaw pero kana nga kalingawan wa ka kabantay ning anam kag kang sa Ginoo.
kana nga kalingawan mo ay nakapalayo ni mus Ginoo ay kumbiyansa. Amen. Amen ba? No? So again, this morning remind sa word ni Lord nga, yes, praise God kung dasig taron. Salamat sa Ginoo kung on fire ta karon, nagpagamit ta, pangutana, how long, until when? Apan sigurado na igsoon nga magpadayon natong kadasig. Kung magpadayon lang kita nga magpabilin sa Ginoo. Pabilin sa atong punuan nga mao si Kristo. Kay nga naman aron magpadayon ang atong bunga. Magpadayon ang atong pagkamabungahon. Ang kabag-uhan nga atong natagamtaman sa diyang niya nahimugso si Kristo sa atong dughan, magpadayon. Unya mas mubunga pag yun tagmaayo, the more we remain in Him. The more we remain in Him, no, makabear patag more fruits, igsoon, ug daghan pang mabless nato. Mahimo tang panalangin sa uban, igsoon. Kana kung magpabilin ta. Pero kung mao lagi na mga igsoon, kung mukang apod ta, kung mugawas pud ta sa presensya sa Ginoo, kung mo disconnecta ingon nga mga sanga sa atong punuan. Yes, pilmiro nga mo disconnect ka, di pa ka malata. Pilmiro nga ni kang ka, di pa ka malata, kay kabantay mo ng sanga, igsoon nga, naidaghang bunga, imo na siyang putlon, bisag putol na siya, makita pang bunga. Pero sa dang magdagan ang mga adlaw nga ning disconnect ka, ang imong mga bunga malaos, mapupo, matagak, og di na ka mamunga og balik, kay nga naman, ning hawa man ka, ning biya man ka, ning disconnect man ka sa punuan. Ingana sa nang usa ka Kristohanon, igsoon, nga ning kang ana sa iyang relasyon sa Ginoo. At first, dili pa mahalata, murag mayo pa, okay pa. Kadugayan, mulubad, mamatay ang bunga, unya malaos ang sanga, mamatay ang relasyon sa Ginoo, matinga ka. Mao man ang dasig kayo magsigig aten og ano, di ba mao man siyang kusog kay mohilak, mao man grabe inig praise and worship mo luhod, grabe mo singgit og Jesus race, pero karon siya lagi ni tigtagay diha, unsa ba na? Naunsa pagkabutanga, wala na, backslide na ngano man, mingkang ama ning disconnect. Dili magpadayon ang atong kabag-uhan kung di ta magpadayon nga magpabilin sa Ginoo. Kung gusto ta igsoon nga atong kabag-uhan karon mulungtad hangtod sa walay katapusan, ang atong pagka-on fire, ang atong kadasig sa Ginoo den, pabilin ta sa Ginoo. Pabilin sa iyang presensya. Ayaw pa kang ay kumpiyansa sa imong kabisi. Kung kay bawo ka nga busy kay igsoon, atiman na gyud na imong relasyon, first and foremost igsoon, atiman na kanunay ang imong relasyon sa Ginoo. Because at the end of the day, sa adlaw sa hukom, ang atong relasyon sa Ginoo maunay hukman, dili ang imong mga achievement sa kalibutan, mabiyaan na ng tanan. Tanan ining kalibutan temporaryo ra. What matters the most is our relationship with our Savior, Jesus Christ. Nagpabilin ba ta niya? Amen? Kay kung magpabilin ta niya, pabilin tang connected niya, magpadayon po ang atong bunga or kabag-uhan sa atong kinabuhi. Amen? So, mao ni ang pagpahinumdum ka nato, Igsoon. So, to all of the viewers this time, nagtanaw mo. Ako, Igsoon, wa ko kaila ninyo. Maybe ang uban kaila ko ninyo this time or watching. But, kung nagtanaw ka karon, murag naigo ka ba? Ay, mauday siguro ni nga murag ganahan na magkus ko mga binuhatan sa una. Murag ganahan na bitaw ko. Ang akong magibiyaan sa una, murag ako na manggianam-anam og himo ron. Usara ang bupasabot na Igsoon. Base ning disconnect na kaning kang ana ka. Kay once mo kang aka, mo disconnect ka, mo distansya ka sa Ginoo, matingala ka. Kaya ang mga butang, ang imong mga binuhatan kaniadto nga imong gibiyaan, ganahan na ka nga imong balikan. Kaya nga naman na ning disconnect man ka. Igsoon, dili pa man ulahi ang tanan, nakadungog pa mo ani nga mensahe karon kay gigugma mo sa Ginoo. No, dili pa ulahi ang tanan. Our God is the God of chances. No? Ang atong Diyos sa mga kahigayunan, gitagaan patag higayon sa Ginoo kay buhi pa man tag ipamata patag karong buntaga. No? Nadagma ka usaray bo pasabutan na. Gusto si Lord nga mobangon ka. Bangon ya balik sa Ginoo padayon. Kuha leksyon ang imuhang failures Igsoon i-apply karon. Amen. Balik sa Ginoo, balik nga mo connected ka. Unsa imong gibian, balik kito, tabangan ka sa Ginoo as long as you desire nga ang imong first love, ang imong kadasig, ang imong fire ni Lord, gusto ka nga ma-restore, makita na ni Lord na ningkamot ka, balikon nimo ang binuhatan kaniadto Igsoon nga ang imong Bible reading, imong prayer time, kana ba imong balikon ang imong devotion ni Lord din, tabangan sa Ginoo Igsoon kay naningkamot man ka. Again,
Kung ning tanawa karon nadagma ka, natinga ka kay nanakay craving sa mga binuhatan nimo kaniadto nga imong gibiyaan, usaray sign na igsoon ilhana na nga ning distansya ka. Balik, nakadungog pa man gani nga mensay, balik. Pangayog tabang sa Ginoo, tabangan ka. Di ba, Matthew 11:28, ingon siya, duula ako, kay tagaan ta mo grace, kapahulayan, tabangan ta igsoon, i-restore ni Lord, unsa atong ang gikawat sa yawa igsoon. Amen. As long as mo paubos ta, mo angkon sa itong kapakyasan, mo bangon, mo balik sa Ginoo. Mo bitaw hinungdan igsoon nga, ang uban nag-struggle, pastor, naun saon naman naglisod ko, pastor, kay mga nimo, no. Buhi pa ta, napay kay gayuna, napay paglaom. Balik. Gipaabot ka sa Ginoo kay usa ka sa gamito ni Lord nining katapusang mga adlaw. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa imong mensahe karong kabuntagon. Imo ming gipahinumduman Lord nga among kadasig dili ka kumbensaan. Kay kung mukang ami sa among pagpangalagad kanimo according to your word, posible nga mobalik mis among kaniadto. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, kung namay nagtan-aw karon Ginoo nga naigo siya Ginoo para iya ni nga mensahe, kay murag ang iyang paghigugma nimo karon lahi na. Ang iyang kadasig lahi na Lord, tabangi siya nga ma-renew, ma-restore ang iyang first love nimo. Tabangi siya Ginoo nga mabalik ang iyang ang pagka-on fire kanimo Ginoo, nga magpagamit siya kanimo ubalik ang uban wa na nagpagamit nimo Ginoo. Nagtan-aw karon Lord, hatagi sila kadasig Ginoo nga mobalik nimo. Mobalik nimo, samtang napay chance, samtang napay higayon Ginoo, mobalik nimo Ginoo. Hallelujah Lord, thank you for your word this morning. Nga imo ming gipahinumduman, imo ming gitagaan og warning Ginoo, nga dili ka kumbensa ng among kadasig, kay daghang dasig karon backslide, dasig kaniadto backslide na karon. So Lord, tabangi mi nga kanunay mi uhaw sa imong presensya, nga kanunay mi magpabilin sa imong presensya, magpabilin Ginoo diha sa imong pulong Ginoo. Aron ang among kabag-uhan, ang among pagkamabungahon, magpadayon hangtod, nga ikaw among paabuton hangtod sa imong pagbalik Ginoo. Lord, I pray nga kani nga message nga among nadungog karong kabuntagon Ginoo, amo ni siyang kinabuhion og i-remind me kanunay nimo ani nga mensahe Ginoo, nga unsa man mi kadasig karon, kinahanglan nga di gyud mi mugawas, kinahanglan nga dili gyud mi mukang-a sa among pagpangalagad sa Ginoo, kundili taliwala sa among kabisi. Tagaan jud ka na mo quality time Lord, kay diha sa pagpabilin kanimo naa ang magpadayon ang among pagkamabungahon Ginoo. Apan kung mukang ami sigurado nga mobalik mis kaniadto, dili mi gusto ana Ginoo, gusto mi nga magpadayon among pagka on fire nimo, ang kadasig sa pagpangalagad nimo. So Lord God, tabangi imong mga kanakan karon nga nag-struggle, labi na katong nagpagamit nimo kaniadto karon wala na, katong mga dasig kanimo karon sa una pero karon wala na Lord, tabangi i-restore ang ilang kadasig, i-renew ang ilang first love, tabangi sila Ginoo, tagay sila kauhaw Ginoo nga mabalik Ginoo ang ilahang intimate relationship with you. Unsa man ang ilang pagkakang-a karon Lord, I pray tabangi sila nga ma-reconnect sila Ginoo, mabalik sila nga mag-connected nimo, kay diha kanimo naa ang tinud-anay kabag-uhan, diha kanimo magapadayon mi nga magmabungahon. Dalaygon ka Lord, thank you for your word. Again, Holy Spirit, thank you so much for your presence. And right now Lord God, I continue to pray to all of the viewers Lord God who are watching this time Ginoo, unsa man ilang mga problema karon, ilang mga gipas-an, gidaladala, gihambin-hambin sa sulod Ginoo, ang ilang cross nga gipas-an Ginoo, ang ilang mga kabugat karon Lord, tabangi sila, tagai sila Ginoo, dugang kusog Ginoo. And I pray Lord nga imuha silang agakon Ginoo, ilahang imuhang tagaan og solusyon, kasulbaran ang ilang mga problema karon, unsa man ang ilang pinaka-need nga miracle karon Lord. I pray nga imuha ka nang i-grant Ginoo, imuha ka nang buhaton Ginoo, imong tagbuon ilang panginahanglan either sa financial, sa balatian baron, ayuha Ginoo, or kaluwasan sa ilang tibok pamilya, tinud-anay kabag-uhan, restoration Ginoo. Lord God, unsa man ang ilang need karon nga miracle, ipabati Ginoo, pamatud-i nga until even today you can do miracle as long as we have faith. So Lord God, again right now, ako nagampo nga imong kamot nga milagroso palihok ko nimo sa ilang sitwasyon karon, nga tabangunon sila Ginoo, in Jesus name, in Jesus mighty name. Thank you Lord. We declare victory right now. We declare healing, we declare financial breakthrough, and we declare deliverance, we declare salvation to our whole family. We declare restoration, Ginoo, in Jesus' name, sa first love.
Salamat, Lord God. Salamat sa kadaugan. Ug nining tagna, Ginoo, among dawaton ang milagro. Dawaton namo ang panalangin gikan kanimo. Dawaton namo uban sa pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Angayan kasaligan. Mao kini ang among pagampo, Amahan. Amo kining gipangayo. Gisalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sakto, hapit na gid alas 11 mga igsoon kay magkuha na ko sa akong anak. And this time, akong ibalik tanang dungog og himaya sa tong buhi nga Dios. Walay lain nga ngayong balikan, pasidunggan, sa tanang kahimayaan ang Ginoo ra mga igsoon. No? So that's all for this morning. Again, sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe kay 30 days na itaman atong live, ma-delete ni automatically. So after this, ako ni siyang i-download niya. Akong i-upload sa itong YouTube channel. Ang YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe. And then sa mga new followers, welcome kay mo nga page. Mo ni new page na to, Mabungahong Kristohanon 2.0. And I just want to encourage all of the followers in this new page to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. I-share na to ni Igsoon, kaniya tong page atong i-share aron mapanalanginan sila Igsoon. Kabalo na mo Igsoon nga kaniya tong live daghan kay makinabuhi nga nabag-o. Kaniya tong live dako kay ni kahimuan. Daghan kay mga testimonies Igsoon, no? Praise God for that. Praise God for that. So mao na ang yawa di mo angay ani. Pero Igsoon sa tanan ng mga followers ako mong encourage to share our live Igsoon. Kaniya tong page Igsoon para sa kay mayaan sa Ginoo. Amen. So, that's all for this morning. I pray that God will continue to keep us. God will continue to bless us this day. I pray that today is gonna be a fruitful, a victorious day. And all the works of our hands, i-bless ni Lord atong tanang mga buhaton sa tong kamot. Panalanginan tas Ginoo, yung whole family, mga OFW, always muna sa kong prayer, I declare protection and favor ni Lord na kaninyo. In Jesus' name. In Jesus' name. So, mga mga Igsoon, see you next time. Makabakanti ko. Ampo, ampeng, abante. Para sa kamayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. To God be all the glory. God bless.